So, good morning for today's video mga katil. Mga ilang kong pasensya no sa mga tao na matambal, manambalay nganing comment sa kong video nga tambalan na ko nila kasi iluadyo ko ninyo nga wala na ko tamo gitubayan, wala tamo ginaplayan tangad kay nakasaad na ko sa akong kaugalingon na dili na di ko magpatambal ang mga manambalay pa no? Kay ang Ginoo ra gyud ang ako ang isaligan ug ang mga doktor ra gyud na ako ang isaligan ug manambalay di ko mo to ana no sa iluadyo kay ko sa inyo nga wala kay ko ning an sa inyo response sa inyo ang mga ban o nakasabot ko sa inyo ang gibati. Gusto mo mutabang para maayo ko pero unta masabtan po ko ninyo nga dili na gyud ko magpatambal og mga binisaya na pasaylo ako ninyo tungod kay nakasaad ako sa akong kaugalingon nga itugyan na nako ang kaayuhan diya sa tungboy na Dios ug na may gamiton ang Ginoo sa akong kaayuhan. So usa na gituhuan ako ang doktor. Ora na siya. Ano na nga, salamat kayo sa inyo ha. O saka nag-comment nga butangi og kanang panyawan sa bato na tawa-tawa. So, tanan nga ako na nang ibuhat na pati katong dahon sa panyawan. Ako na nang gibuhat ambot lang inood ba itong giingon sa doktor nga bastangan nga makadinaanin na dili na daw maayo no dili wala na daw kaayuhan basta ngan nga makadako na ang dako na ang til wala na daw kaayuhan wala nga nakaunong na ako walang ingon ko sa nga hindi na ka magpatambal tungod kay maura gyapon wala mo daw kaayuhan pero anong ingon ko nga di ko magpatambal tungod kay isalig na ako ang tanan ang ako ang kaayuhan sa tungkol na Dios tungod kay ingon man ang doktor sa kuha nga wala na daw kaayuhan operahan daw di daw pwede operahan ganaan ko sa doktor mo na nga wala na ko nagpa check up wala na ko nagpa doktor wala na nakawag ito mga binisaya kaya sa Diyos na ako ang isalig ang tanan sa man ang naayo man tuod ta pero atong relasyon sa Ginoo kulang pagyapon wala tay relasyon sa Ginoo saan man gyapon muna para sa kuha kung ayuhon ko sa Ginoo tras buhi pa ko natin yes ko kayuhan tras buhi pa ko ako kay kung pagpasalamat anak pero antod nawala ng kanang kalibutan di ginamangko ng kaayuhan salamat gyapon ko kaya akong kinabuhi sure na uban sa Ginoo kay mga paninunggan wala ko'y rason na atras o wala ko'y rason na muintang sa pag-alagad sa Diyos sana lang pinakadabis punta sa tanang mga balatian niya ayaw paabuta nga maayo ta sa taong balitian anha pa ta mo alagad sa Ginoo ang trust wala pa ta naayo dool na sa Ginoo kung mapadayon sa atong pag-alagad kana lang pagkatapis bless padayon nga punta ito na ito ang matagis sa mga love you all salamat sa inyo bye bye I pray tabagit ng God bless.